human giingnan ni Jesucristo ang iyang mga tinunan nga dili magdala o mga puntil, sandalyas o mga pagkaon. Karon ang iyang gingon sa iyang mga tinunan nga mga ang inyong atuan nga peligro kaayo sa nga tanan, kay naay mga lubo panon sa mga lubo nya, naay mga bitin, mga tao nga mudakop umutaral kaninyo ngadto sa hukmanan. Ang iyahang pagsulti niini, iyahang gi hapinan nga ayaw kamo kahadlok, no? Ayaw kamo kahadlok. Naay mga peligro, no? Naay mga peligro sa inyuhang pag-atuan nga posible pa nga maka gasto kamo sa inyuhang kinabuhi o labi na mga kasakit. Paniyang giingnan nga ayaw kamo kahadlok, kay bisan kamo dumtan sa tanan ug lutuson kamo nila, kagiw lang, no? Kuyaw sa dana, no? Lahi kayo bitaw sa kanabitang ingon ta nga kanang magpadala kag tao imuhang suguon o imong patuon niya, imuhang hatagan sa kanang pasidaan niya, kining tao maingon nga sa may ako ang mapaabot, sir. Dagan lang niya kung naay mo atake nimo. Murag dili sad makainganyo, diba? Dili sad makainganyo ba nga murag sagdan man tani mo, sir, mura man tag nimo gi lawog sa leon. Mao gyud lawog sa leon. So dili ingon sa ato ang tawhanon o kalibutanon nga kasinatian kuan gyud kanang dili makaengganyo sa pagsunod, dili paagni kanato nga mutuman sa sugo, kay tiyaw mo kana nga nay kuyaw sa kakuyaw. Ang tambal kagiw lang, talikod lang, no? Talikod, no? Ayaw pag anang patuga-tuga, kay ang buot ipaabot sa Ginoo dinhi nga musalig gyud diha niya. Ang kusog wala magagikan kanimo kung dili diha sa Ginoo. Diya bita to'y testimonya sa minister kagabi nga ang iyang kinabuhi, ingon siya nga before una siya siya nahimong minister, daghan yung kay siyang bisyong nasudlan. Inila siya sa ilahang silingan nga kanang muhantak, no? Manghantak, nugal, hubog, no? Paan ba? Bisyo bitaw nga iyang mga silingan o iyang mga barkada, kaila gyud niya. Nya karon sud man siya pagkaliminister, ang iyang mga barkada nang lait sa gyud niya. Nya labi na musulob siya og kuan, sulob siya puti nga pulo, tawagon gyud, pader, asa naman ka pader, no? Pader pa tawag niya, no? Ya, pero wa lang gyud siya, no? Ihalang gyud nga gi mati ning mga sulti sa mga tao diha kaniya ba nga ingon nga ay ang Kristo sa bungan ay nahimo namang Kristo sa simbahan.
no? So padayon lagi siya hangtod karon, no? Nagpabilin siyang sa kaliminister. Nalipay siya ni anak bitaw, no? Nalipay siya nga wa gid siya madala sa hulhog sa iyahang mga kabarkada nga mutalikod isip usa ka kanang sa ulog, labi na sa ulog sa kasaulugan sa pulong, no? Pabilin gid siya. Mo kini inguntang giagni kanato sa Ginoo mga igsoon, kung doon natay pagtuo malungtaron gyud ta, no? Mao na siya, kung doon natay pagtuo malungtaron og masaligon, dili sa kaugalingong kusog o sa kapasidad, kung dili sa kasinatian sa kaayo sa Ginoo. Mao na, kung wa tay kasinatian sa kaayo gahom sa Ginoo, mutalaw gyud ta, ulong gyud ta. Ayon ta nga pan mo lagi nga kinahanglan sination nato ang gahom ug labaw sa nga tanan ang gugma sa Ginoo nga maoy muhatag kanato kusog pagharong sa mga panglait ug panglutos, dili lang sa atong isig kaingon, kung dili nining kalibutan. Kay dinhi sa kalibutan ang iya hamang agni nga way Ginoo ug way gingharian sa kaytas-an. Pansuma sa ato ang kasinatian, ingon gyud ta nga lumalabay lang ta nining kalibutan, naagyoy gingharian sa langit ng Amahan, diin ang atong Ginoong Jesucristo na naghatag kanato ug nagbilin kanato nining santos nga misa, nagpamatuod ug nag-agni kanato sa dakong kamatuoran sa kinabuhi, na naay angay saligan, naay angay tuhuan, naay mo garantiya kanato sa atong kinabuhi, ug mao kini ang atong Ginoong Jesucristo. Manindog pa